Christmas vibes na sa daghang lugar sa Mindanao. Gani sa Davao City, mga giant Christmas trees sa pipila ka mall, gipasiga na. Atong silipon sa report ni Kent Abrigana. 3, 2, 1. Feel na gayud ang Christmas vibes. Dinhi sa usa ka mall sa Ecolan, Davao City. Human gipasiga na ang ilang 30-foot tall giant Christmas tree nga naputo sa nagsidlak-sidlak nga Christmas balls ug ornaments. Una gipasiga ang mabulukod nga Christmas tree. Nalingaw ang mga mall goers sa performances. We could really feel already the vibes ng Pasko. So it's something that most of us should be looking for right now. Very enchanting usab ang 55-foot tall giant Christmas tree sa usa ka mall sa Lanang, Davao City. Ang ilang giant Christmas tree napalibutan og mga golden butterfly nga daw nagalupad. Gani kumulibot ka sa buong Christmas tree, daw anaa ka sa Wonderland. Busa ang mall goers, todo selfie usab. Talagang ano na siya, Christmas feel na siya. Ma-feel jud nimo ang ka-glorious sa Christmas. Ma-feel na ko ang among bonding sa among parents imo anhimi diri sa mall nga makita namo nga ang mga decoration nga Christmas na. Candy-themed Christmas tree usab ang gibida sa usa ka mall sa Bahada, Davao City. Daw maglaway ka nga mulantaw sa maong giant Christmas tree kay gawa sa Christmas balls ug ornaments. Napalibutan usab kini og candy canes, lollipops ug wrapped candies. Busa karong nagkaduol na gayud ang Pasko. Find time to share sweet and magical moments. Pinaagi sa pagbonding sa inyong mga higala ug kabanay mga kapuso. Kauban si Mel Colmenares, Kent Abrigana. 1. Mindanao.